Hello, may buntag. Welcome na po kita sa pag-update sa balay ni Sir Joseph Llamas diri sa Villa Verde Subdivision sa may San Miguel Tago. Atong tanawon ang latest update sa karon ang diri sa kung mag-atubang ka diri sa left side nga pader diretso ni siya ang pader murag firewall diretso sa taas. Kining actually 3 units ni siya, isa, duha, tulo, pero ang proposed ani sa planned is 5 unit diri butangan pa ni siya duha. Sa pagkakaroon tulo lang ang nauna o puro na kini siya naka full file hantod sa trusses sa guard mo ni karon mo ni ang sa tunga o ang sa ikatulo mo ni siya tunga-tuon sa tunga-tuon diri sa unang walay diri sa likod o unang unit diri sa likod nga bahin. Okay ni diri banda mo ni ang CR o mo ni adto dito sa tunga hantod sa ikatulo nga unit. Diri pod sa ikaduha mo ni ang CR sa kining nasa tunga nga room o diri sa ikatulo mo ni ang CR pod niya ikatulo mo ni. So ready na ang pinaka kanal kining niya kana hantod dito sa tumoy. Diri ang gutter banda mahulog diri sa diri paingon sa kanal ang pagabuhaton nga mahimong gutter diri gikan sa ceiling o sa roof mo ni ang sa likod nga bahin aning maong struktura. Mugawas ta diri sa pikas o sa ikatulo nga unit. Halos humana siya o file diri sad sa pinaka daplin sa ang boundary sa pikas gi firewall na pud ni sa pikas nga area kini nga bahin kini mo na pud ni siya ang firewall dito. Yes. So karon kini di ay kay medyo na tubig sa flooring, so medyo taas-taas din ang iyang flooring level ani kay medyo matubigan man ni dati kining plastara
hantod diri sa dili ni mao kini nga level dili ni mao kun dili dungagan pa ni siya isa ka hollow block taman diri ang flooring kani niya. So kung atong tanawon medyo baga-baga o habog pa ni naman sa ikaduhang kuan sa ikaduhang hollow block i-level ang flooring niya. So mag backfill pa ta ni para matupong na siya diha para dili gid moabot og tubig mo na siya. Same Japon diri sa pikas kanang makita nga last pile sa hollow block gikan sa flooring additionalan pa na siya isa. So mahimo na siyang diri sa ikaduhang pile diri taman ang posibilidad sa mahimong flooring niya. So kini nga portion nga ni mga nibutangan pa og backfill para malibel siya or molabaw siya sa kalsada ang kahabugon ang flooring for sure na dili gid siya maabutan og tubig kung kusog ang ulan. So mo ni kining isa kini siya sa backfill na maoy ay isa sa na maoy dalhon nato diri ibutang diri sa matag kwarto hanto dito sa likod. So okay, para masubaybayan ninyo hangtod mahumaning balay ni Sir Joseph Llamas, i-subscribe ang Engineer Dios Warp and Rings Design. Salamat o bye-bye.